Mitambong si Walden Bello sa trial sa cyber libel case. Bato kaniya ni kanhi Davao City Information Officer Jeffrey Tupas. Apan Tupas, wala mi patimaw. Ani report ni John D. Esteban. Sa kuha sa GMA Regional TV 1 Mindanao, alas 8 sa buntag, miabot sa Davao City Hall of Justice si kanhi Vice Presidential Candidate Walden Bello. Kuyog ang iyahang mga abogado alang sa trial sa cyber libel case nga gipasaka batok niya. Ang kaso gipasaka ni Jeffrey Tupas, kanhi Information Officer ni kaniadto Davao City Mayor nga karon Vice President Inday Sara Duterte. Human giakusahan ni Bello si Tupas nga nalambigit sa illegal drug trade ato sa campaign period alang sa 2022 national elections. Ang trial gipangurahan ni Regional Trial Court 10 Presiding Judge Retrina Fuentes. We're quite confident, hopeful about the outcome of this in terms of our case. And my own personal opinion is the judge has a reputation of being fair. Apan wala mitambong sa trial si Jeffrey Tupas. Inay ang laing witness ang miatubang nga suod nga higala ni Tupas. Politically motivated, no? Itong kasong ito. And it's unfortunate na it's come to this point where government resources are being expended, for a case like this, which really is very shallow, has no basis. December 5 sa nakalabayng tuig, dihang nag-file ang kampo ni Bello sa Supreme Court nga i-decriminalize ang libel. Bisan doon na petisyon, ilang gikatingad-an, nagparayon paghihapon ang kaso. Wala pa usab daw sila nakadawat og notice gikan sa Korte Suprema kalabot sa petisyon. Ito pong mga huling order na inisyo ng Korte ng RTC Davao kung saan nagdesisyon siya na ituloy pa rin yung kaso. Kahit na po nag-file na tayo ng petition sa Supreme Court, ito po ay iaakyat ulit namin sa Supreme Court. Nagtuo sila nga ginagamit lang ang libel alang sa political persecution. Sa halip na kilalanin ang ating constitutionally guaranteed freedom of expression or freedom of the press, ay naisasantabi ito dahil ginagamit nga itong ating libel laws to instill fear. Gisuwayan pa nga mahusay apan wala nagkasinabot ang duha ka kampo. Wala pa mihatag og pahayag ang kampo ni Tupas. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa 1 Mindanao.